Kuing dali na kay mahadlok po dyan una. Kita ka, na ba? Oo. Kay ginoo ko gibang kong kini ignorante si Isa kay upuan na ang. Ora. Isa kay may escalator guys. Daga ko kay mura malibat. Mao na. Mo na ko kay basig mahagbog ko. Pag balang-balangan dyan ko arasag siya nagibang ko. Talala. Yes. Bantay. Batay na tuan na naratol magani ka buin ka. Mao ka. Yeah, Watson guys. Isa, ate patay isa. Watson. Ayaw pa siya kayo na pa isa ka. Lami kayo, di ba? Second floor namin sa Shumol. Oy, ano tabi? Asa? Hindi pang cellphone repair. Kinsay magpakuan doon na. Magpaayog. Cellphone repair there sa Shumol. Second floor. Anong model yun? Lalagay. Huawei 7. Ano te? Huawei 7. Yun naman yung model. Ay, saba naman. Babae. Kuing dali na kay mahadlok po dyan una. Kita ka, na ba? Oo. Kay ginoo ko gibang kong kini ignorante si Isa kay upuan na ang. Ora. Isa kay may escalator guys. Daga ko kay mura malibat. Mao na. Mo na ko kay basig mahagbog ko. Pag balang-balangan dyan ko arasag siya nagibang ko. Talala. Yes. Bantay. Batay na tuan na naratol magani ka buin ka. Mao ka. Yeah, Watson guys. Isa, ate patay isa. Watson. Ayaw pa siya kayo na pa isa ka. Lami kayo, di ba? Second floor namin sa Shumol. Oy, ano tabi? Asa? Hindi pang cellphone repair. Kinsay magpakuan doon na. Magpaayog. Cellphone repair there sa Shumol. Second floor.